hapon, balik kita sa atong programang Baranggayan. Niya karon kita sa usa ka nasod sa Central Asia pero nagapadayon kita sa pagsibya niining atong sibihanan gigamit ang kining modern information technology og hinaot niya kanunay ninyo sundan usab ang kining atong programa sa official YouTube, Facebook and Twitter accounts sa atong sibihanan RPN DXDX ug pwede usab ninyo ah, pagasundan kining atong programa sa akong kaugalingong FB account nga Ben Sumugoy ug sa bag-o pa lamang gimugna nga YouTube channel. Ako ang personal nga YouTube channel nga mao ang Ben Sumugoy. Gimugna nato kining atong YouTube channel aron nga ang katong dili makapaminaw in real time niining atong pagsibya pwede nila pagasundan ug i-review kining atong pagsibya diha sa atong personal nga YouTube channel. Ug unta ginahangyo nako kamo nga mag-subscribe ug i-view ang atong YouTube channel. Siguro aduna na kitay mga siyam ka videos nga naa sa atong YouTube channel mao kana nga ginahangyo nako nga i-review nato kana kay kini usa ka pamaagi nato aron nga hatagan og luna ang kanang no holds barred discussion of the burning issues of the time. Dili kini templado kun dili nga kung unsa katong mga tinuod ang uban nga mga issue nga ang ubang katawhan mahadlok sa pag hisgot niini ato ginahisgutan dinhi sa atong programa. Sa pagkakaron nga sa sulod sa usa ka oras nato nga programa nining adlaw atong hatagan og luna kining massive flooding sa Mindanao. Wala may giingon nga gihapak ang Mindanao og kining usa ka makusog nga bagyo. Usa lamang kini ka kanang low pressure area, usa ka low pressure nga insidente nga kanang insidente sa pag-ulan diha sa Mindanao pero naglunop kini sa daghan nga mga ah, syudad ug probinsya ug adunay mga daghang kinabuhi nga nakawang ug daghan usab mga propriedad nga nangadaot tungod niining pagbaha. Ang nakaaghat sa ato sa pag-dedikar, pag-devote niining atong 1 hour program sa paghisgot kabahin niining baha sa Mindanao. Apil na ang General Santos City ug South Cotabato, North Cotabato. Apil na gani didto sa Maguindanao ug uban pa nga dapit sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kagahapon atong napaminaw ang interview ni kining Pantaleon Alvarez, former Speaker of the House sa panahon ni Duterte but he was ousted during that time to give way to former President Gloria Macapagal Arroyo nga mao ang mugunit sa posisyon sa speakership in the House of Representative sa panahon ni Duterte nga Speaker Pantaleon Alvarez was ousted through the behest of Vice
Vice President Sara Duterte nga kaniadto nagasilbi nga mayor pa sa Davao City. Og didto may naay pag giingon nato nga split between Duterte and Pantaleon Alvarez, between Sara uh, Duterte, and between then Speaker and now Congressman Pantaleon Alvarez. Gani ni adtong presidential election, wala nakig-uban sa kang Bongbong Marcos o kang Sara Duterte si Pantaleon Alvarez, kay iya man nga giendorso si Leni Robredo. Sa pagkakaroon gidungog-dungog nga anaa sa listahan si Speaker Pantaleon Alvarez nga paga-isyuan og warrant of arrest sa International Criminal Court. Og tungod niini nakighiusa na usab siya kang kanhing President Rodrigo Duterte aron sa pag-advocate niining independence of Mindanao from the rest of the Republic of the Philippines. Sa maong interview ni Karen Davila kang Pantaleon Alvarez, nag-ingon siya nga iyang gibasol si Bongbong Marcos sa massive flooding dinhi sa Mindanao sa kining miaging mga adlaw siguro karon lang adlaw nga murag nahubas na ang baha diha sa Mindanao. Siyempre wala naman nagaseryoso ni anang luika o postulate ni Speaker Pantaleon Alvarez tungod usa lang kana ka murag show of desperation tungod lagi sa ilang kahadlok nga mapriso sa The Hague pagkatapos nga ma-issue sa International Criminal Court ang ilang arrest warrant. Usapod na ka naging propelling force for President Duterte to disturb the political stability of the regime of President Bongbong Marcos. Ug maupod si Sara Duterte, unya si Senator Bato de la Rosa nga nagpakita sa iyang pagkatalawan tungod kay nag-ingon siya nga nahadlok siya mapriso kay dili na siya mabisita sa iyang mga anak, dili siya mabisita sa iyang asawa, o dili siya mga bisita sa iyang apo. Kay kini manggod mga kuan kini, mga banay sa talawan. Kini sila nagapaisog-isog lamang kumo kay naa sila sa gahom. Pero sa usa ka ordinaryo nga sitwasyon nga sila ma-reduce na into ordinary citizens, mao kini ang mga hut-ong sa mga talawan dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. So atong i-analyze kana no, dili na nato usbon ang atong giingon nga ang dapat basulon ni ana si President Duterte og si Speaker Pantaleon Alvarez kinahanglan basulon niya ang iyang kaugalingon tungod kay sa pipila ka tuig nga nagsilbi si presidente nga si Rodrigo Duterte si presidente sa Pilipinas, wala man siya gipakita nga miyura aron nga kining malikayan ang pagbaha sa Mindanao despite of his being president, no. Og wala sila'y katungod nga ibasol kini kang President Bongbong Marcos nga halos isa ka tuig og katuga pa lamang sa tuig, 1 year and a half more or less nga nagsilbi isip presidente sa atong nasod.
Atong gina ang akong opinyon dinhi nga ang kining pagbaha sa Mindanao, aduna kini roots sa history of devastation of Mindanao through ah, corporate logging. Ilabi na gyud niadtong panahon ni President Marcos, no? Sa giingon na nako, halimbawa ang mga plaza sa Agusan del Norte ug Agusan del Sur, sila ang nagkalbo ni anang almost 90,000 hectares nga kining ah, marshland diha sa Agusan. Kay kaniadto mga dagkong kahoy, puno og dagkong kahoy kanang 90,000 marshlands diha sa Agusan. Ang ilang mga kabukiran tabunok kaayo ang mga colonies of forest, o tabunok ang mga kakahuyan diha, no, ni anang lugar gikan diri sa Sarangani province ngadto sa North Cotabato pangadto sa Alcosan del Sur, Agusan del Norte, so on and so forth. So ang katong mga logging concessions plus ang wala hunong kining slash and burn farming, ah, mga logging concessions nga legal o apil na ang mga illegal logging, adunay kaangtanan og sa kining kasamtangang pagbaha sa Mindanao. Dili lamang kini ibasol kang President Bongbong Marcos ug sa tan-aw nako wala pay mga indikasyon nga siya ang basulon ah, sa pagbaha diha sa Mindanao. So kini bunga sa hataas nga kasaysayan sa devastation and destruction of the environment in Mindanao. Ang mga corporate ventures ang numero uno nga dapat basulon niini. Apil na ang pagdagsang sa mga minahan sa Mindanao nga walay programa for ah, environmental ah, kining environmental restoration og wala usab programa kung asa ah, mahatagan og bahin ang mga local government units, apil na ang mga indigenous people sa lugar aron niya ang kanang pondo ilang magamit sa pagprotekta sa environment within the respective areas of responsibility, bunga ni ining pagdaghan sa mga um, logging concessions o mga mining ventures dinhi sa ato sa Mindanao. Mao kana nga dapat hisgutan nato ang kining Sagittarius mining diya sa Tampakan nga aduna kini more or less 6,000 hectares nga nagsakop kini sa daghan nga areas sa South Cotabato, sa Davao del Sur ug sa North Cotabato, no? Tapos isgutan pod nato ang nagapadayon nga kining coal mining diya sa Maasim nga mao ang nagsustener ni anang coal plant diya sa Maasim ug ang mining usab sa Lake Cebu, no, nga dapat ang tanan nga katawhan sa General Santos City dili baliwalaon kini nga isyu tungod kay lisod na nga maghinulsol kita sa diha nga mohapak na kanato ang kining usa ka environmental calamity nga mamahimong mahitabo kung dili kita magmatikod sa atong environment dinha sa ah, South Cotabato, General Santos City ug iyang kasikbit nga dapit.
Gawas niya na ang expansion sa monocropping, pineapple and banana diya sa area sa San Jose. Unya naga-expand sila sa Sinawal. Unya even the foot of Mount Matutom is already invaded by pineapple and banana uh, kining monocropping. Apil na usab ang invasion sa mga resorts uh, ug mga courses diha sa foot of Mount Matutom. Mao kana ang mga isyu nga dapat nato ah, dapat nga magmatikod kita kay kung pasagdan nato kini nga destruction of the environment, ah, kining maghinulsol kita sa ulahi apan mamahimo na nga walay hinungdan ug walay pulos ang atong paghinulsol kumo kay kung mohapak ang kanang kung mobalos na ang kinaiyahan, wala nay bisan kinsa pa nga mga tawo gamhanan man bisan unsa man sila kagamhanan nga makapugong niini. Ilabi na gyud sa General Santos City nga usa kini ka water basin og adunay substantial portion of its population nga nanginabuhi diya sa Sarangani Bay. Timan-i nga adunay mga river tributaries nga ah, gikan sa portion sa Lake Cebu ug sa Tibuli nga naa diha mo sangko sa General Santos City. Mao kana nga ang environmental destruction diha sa kining Lake Cebu ug Tibuli area, apil na ang environmental destruction sa Malapatan, aduna kini direkta nga epekto sa Gensan. Ang Gensan being a water basin. Murag usa kini kakalaha, no? Nga pwede nga motipon ang tubig dinhi nga ang katong kalamidad nga nahitabo sa Ormoc pwede kana mahimo sa General Santos City kay susama sa Ormoc City ang Gensan usa-usab ka ginatawag nato nga water basin. So halimbawa ang mining ang kanang mga hugaw, mga chemical, ambot kung nagagamit pa sila og mercury, apil na diha ang tampakan, kana mo lahos gayud dinhi sa Gensan tungod kay naay tributaries gikan sa mining site sa Tampakan nga naka-connect dinhi sa Sarangani Bay, maupod sa Tibuli ug sa Lake Cebu, no? Nga dapat i-subject na nato kini sa political discourse. Ang ginahangyo pud nako sa kanang kauban nato sa media nga kinahanglan maging consistent kita sa pag-conduct og research ug pagtuon niining usa ka issue samtang wala pa mohapak sa ato ang dakong kalamidad sa South Cotabato ug General Santos City. Apil na ang pollution nga ginakos niining coal mines ug coal plant diha sa Sarangani Bay, no? Ah, apektado ang General Santos City ni ana kay una ang ang pollution mo abot man kana dinhi pagadag-on dadon man sa dagat sa portion diha sa Sarangani Bay nga under sa jurisdiction sa General Santos City. So kana tanan may epekto sa atong environment. Ang mga mining sa Lake Cebu ug sa Tampakan, pwede nato kini ma-connect niining ginatawag nga charter chains. Ug usa kini ka question nato nga aduna kitay kongreso, no?
composed of both houses of Congress, kanang House of Representatives nga ginatawag kana nga lower house, ug Senate nga ginatawag nga upper house. Kay adunay provision diha sa atong constitution nga pag-regulate sa mga mining ventures aron nga kini dili makadaot sa atong environment. Gani pa sa panahon pa ni Pinoy, may naay attempt nga ipasa sa Kongreso ang kining mining reform law agig pag-implementa sa provision sa atong constitution. Apan wala kana mapasahang tud karon kumo kay daghan ang mga senador ug daghan ang mga congressmen and congresswomen nga adunay interest sa mining industry dinhi sa atong nasod ug aduna usab sila'y mga influence sa daghan nga mga congresspersons ug mga political power holders sa mga localities. Mao kana nga dili makapasa kining mining reform law. Kung may numduman, gisuwayan ni Secretary Gina Lopez ang pag-regulate gigamit ang to the maximum ang iyang executive power as an alter ego of the president nga i-regulate kining mga mining og ang nahitabo inoon tungod sa lobby o pressure sa mga congresspersons o mga senador nga nanahimo nila nga instrumento kini si Ping Lacson usab nga wala na confirm si Gina Lopez og si Presidente Rodrigo Duterte wala man, he never lifted a finger to help Gina Lopez kay niadtong panahon hadlok man ang mga ang mga miyembro sa bicameral kining Commission on Appointments kay Duterte kay kung tinuod niya nga giduso ang appointment ni Secretary Gina Lopez sa kining Commission on Appointment, maaprubahan kato, ma-confirm siya as Secretary of the Department of Environment and Natural Resources. Pero wala man gitabangi tungod sa pressure sa mga dagko nga mga mining companies nga nagsilbi usab nga financiers sa campaign ni President Rodrigo Roa Duterte. Mao kini ang kritisismo sa Congress nga gusto nila i-amend ang constitution, no? Nga wala nila gi-implement ang kining mining reform law agig unta usa ka enabling law to implement the pro-environment provision of the Constitution. Wala nila kini gihimo o gusto na nila i-amend ang Constitution nga wala nila gi-implement. Daghan pa nga mga economic provisions, social justice provision o human rights provisions diya sa Constitution nga wala nila gihimui og enabling law. Mao na ang usa ka kritisismo nato sa Kongreso nga ngano moingon man mo nga dili maayo ang atong constitution nga wala man ninyo gi-implement. Ang usa ni ana mao ang pagpasa niining mining reform law sa Pilipinas nga gipuggan kini sa mga tawo nga adunay mining interest dinhi sa atong dili lamang sa Mindanao kundi sa tibuok nasod. So kana sila pwede nga himuon nga hinungdan
sa kining pagbaha sa Mindanao ug kini usa lamang ka ehemplo nga ang tan-aw nako ah, naging nahimo kini nga desisyon sa atong mahal nga makagagahom nga bahaon ang Mindanao aron nga ma-realize nato ang danger sa dili nato pagpakabana sa mga environmental issues o sa atong pagpakahilom sa diha nga gibasura sa atong kongreso ang kining ah, mining reform bill kung asa maunta kini ang mag-implement sa usa ka provision nga dapat i-regulate ang mining ventures dili lamang aron nga maprotektahan ang environment samtang nagapadayon ang mining operations kundili isiguro nga adunay dako nga substantial amount of taxes nga makolek sa national government og adunay substantial amount of revenues nga mahatag didto sa mga local government units kung asa ang ilang lugar affected sa um, destruction of the environment resulta ni ining pagmina. Apil na ang giingon sa konstitusyon nga dapat adunay bahin dili lamang ang local government units, mga probinsya, syudad, munisipyo ug barangay, kundi apil na ang mga indigenous peoples. Kay nag-ingon ang atong konstitusyon nga kinahanglan adunay bahin ang mga indigenous peoples sa ganansya nianang pagmina kumo kay ang affected niini ang ilang mga ancestral land ug mga ancestral domain. So, ah, mao kana nga sa pagkakaron nagapadayon ang usa ka destructive mining operations, destructive na apan wala kini nagabayad og mga buluhisan, sakto nga buluhisan sa atong national government ug wala kini nagahatag og bahin, wala nila ginahatag ang dapat unta bahin sa mga local government units ug mga indigenous peoples kumo kay gipugngan lagi ang pagpasa niining mining reform bill. Mao kana nga ah, dapat lang atong i-object ang any move to amend the constitution because we cannot conclude with all certainty that our constitution is a hindrance to development because ang mga pro-people economic provisions niini wala implementa ang mga environmental protection provisions niini wala implementa og ang kining mga pro-people policies nga gusto ah, ipahiluna sa atong konstitusyon wala man giimplementa sa atong kongreso. Ambot kung kanusa pa kita makapili og mga prinsipyado nga mga tawo nga tinuuray nga nagaprotekta sa kanang mga social justice, environment protection, etc. provisions of the Constitution. Ang problema man gud nato kay ang atong ginapili kanang gikan sa mga dagkong clans, kanang mga adunahan nga nagapaluyo sa daghan nga mga economic interest sa atong nasod, apil na ang mining interest og ang mga daghan man ang mga prinsipyado nga tawo diya sa atong kongreso. Diya sa atong sa South Cotabato ug sa Jensan
pero dili man sila modaog. Kung mudagan sila kay una, wala man sila'y mapanghatag nga kwarta, wala sila'y mapanghatag nga pundo para ilihok sa ilang mga kampanyador, unya wala man sila'y ibayad sa radyo ug telebisyon aron nga ipaabot ang ilang mensahe ngadto sa mga botante. Ang usa ka problema ngano nga dili gyud kita maka-elect og mga prinsipyado nga mga congresspersons, mga congressmen and congresswomen, kay ang problema man gud nato dili man gud nato botohon ang kining congresspersons nga wala nagadala og proyekto sama sa ah, basketball court, sama sa mga dryer, sama sa mga water system, sama sa mga farm to market roads. So dili na ah, ah, kung dili sila makadala nini sa ato, dili nato siya botohon bisan pa nga aktibo siya sa pagpartisipar sa mga pagpanday og mga pulisiya nga unta makahatag og reforma og transformasyon sa atong katilingban nga moresulta sa common good and general welfare of all the people. Ang maayo unta nga sistema kanang usbon nato ang atong consciousness nga ang kanang pag ah, implementa og mga infrastructure projects, ang singlon nato ni ana mao ang atong implementing agencies of government. Halimbawa, kung national project kana, ang atong singlon ang Department of kanang department DPWH, no? Department of sa ganini na slip of the tongue ko. Public Works and Highways, mao na atong singlon, dili ang atong congressman. Kay ang obligasyon unta sa atong congressman to see to it nga makipaglambigit siya, makigdebate sa pagpanday og mga og kanang budget, kanang ginatawag nato nga General Appropriations Act, nga masiguro nga adunay pondo ang atong DPWH sa mga proyekto nga naa sa halimbawa sa ato sa Gensan. Og ang uban nga mga infrastructure projects pasagdan isinglon nato na sa barangay kapitan, halimbawa kanang farm to market road, kaya man na implement sa barangay government. Hindi na kinahanglan nga mamahimo pang obligasyon sa mga congressperson nato. Ang paghimo og mga water system, mga dikes, mga drainage, isinglon na nato na sa mayor nga mamahimo na niya nga obligasyon. Ang implementing agencies sa gobyerno ang atong singlon sa mga proyekto nga nga angayan nga naa diha sa iimplementa sa atong syudad. Dili ang atong congressman. Himuon nato kana islan nato ang atong perspektiba aron nga dili mamahimong bugo ang kapitan nga ang usa ka congressperson dili siya mamahimong bugo nga ipunting na lang niya ang iyang hunahuna sa implementation ni anang basketball court, ni anang dryer, ni anang farm to market road, so on and so forth. Simple kaayo na nga obligasyon nga pwede na nato na isingil o gihatag sa barangay. Dili na nato singlon ang atong congresspersons ni anang mga proyekto. Ang atong bantayan diya ang ato na lang mayor, no? Si Lorelie Pacquiao kung naga-implement ba siya og infrastructure. Unya ang atong singlon diha mao ang atong mga kapitan kung gi-implement niya ba ang budget para sa infrastructure projects.
para ang utok sa atong congressman kanunay siya magtuon, no? Magbasa siya, mag-conduct siya og mga research para maka-develop siya og mga mahinungdanong social theories para nga mareporma ang sistema sa atong nasod. Mga social theories nga iyang i-transform into a legislative proposal nga mag-change, mag-usab sa mga pulisiya sa atong gobyerno nga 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 makahatag og kaayuhan sa panginabuhian sa katawhan sa atong nasod. Halimbawa, si Tonton Atsaron, iyang tun-an kanang mining reform bill, no? Tapos iduso niya na dito sa House of Representative og kumbatihon niya pinaagi sa maayong pagsulti, pinaagi sa research kay si Tonton Atsaron usaman kini ka orador, maayo man nimo sulti, no? Abogado, kunya naka-eskwela sa Ateneo, so on and so forth. Mauna kana unta ang ekspektasyon nato sa atong congressperson nga magpunting siya sa iyang hunahuna sa paghimo og mga ah, social research, unya pag-develop og mga social theories og ang kanang social, kung mag-ingon gani kita nga social theory, may analysis of the situation, ah, may naay objectives, goals o vision, tapos adunay process aron nga kabuoton kana, aron nga i-transform ang usa ka kahimtang nga atong natun-an ngadto sa pagkabut sa usa ka vision. Mao kana ang social theory nga kinahanglan nga nagakinahanglan og panahon ang atong congressman nga magpalahom sa iyang hunahuna pinaagi sa paghimo og mga social research para makahimo kita og mga legislative proposal nga nag-implement sa mga pro-people and pro-poor provisions sa atong constitution para ma-disperse ang atong resources and opportunities to the wider section of the population o diha nato makuha ang development. Kita nga mga botante dili na nato unta hasulon ang mga congressman nato nga mag-ingon nga nangayo mi diha og dryer. Wala man gyud gihatag sa among congressman unsang klase nga congressman na di na nato butuhon. Dili ana unta ang atong perspektibo. Kay kana nga trabaho pwede na lang nato na i-assign sa atong kapitan. Dili na nato hasulon ang atong congressman parte ni ana. Sumao kana nga halimbawa kung ako ang congressman, ang akong unahon mag-conduct ako og social research sa environmental impact for instance sa kining coal mining diha sa Maasim og ang coal plant diha sa Maasim unsa ang epekto niya diha sa Sarangani Bay, unya unsa iyang epekto sa hangin nga ginaginhawa sa mga tawo diha sa kasikbit dapit ni ana nga lugara. So kung ako ang congressman, mag-conduct ko og pagtuon parte ni ana. Unya ako pod tun-an ang impact ni anang mga small scale mining diha sa Tibuli nga most of the time mga illegal mining. Mag-research ako dinha, mag-conduct ako og social research. Unya mo conduct pod ko og social research sa environmental impact sa mining diha sa Lake Cebu. Nga aduna nay mga reports nga polluted na ang kasubaan diha nga dili na gani mainuman sa mga baka, sa mga kanding ug kabaw, sa mga tribo nga naa sa Lake Cebu.
Unya daghan na ang mga kabaranggayan nga napuno na og abog tungod kay may naay ah, ginatawag nato nga open pit mining nga ginahimo sa Lake Cebu. Ang epekto ni ana sa mga maayong panglawas sa mga kabataan ug unsa tong nahitabo sa mga itun-an sa atong congressman halimbawa ni Tonton, unsa ang nahitabo sa mga pamilya nga iyang gipamaligya ang ilang lupa nga 150,000 hectares diha sa mining company sa Lake Cebu ug sa pagkakaron naubos na tong kwartaha ug wala na sila'y halos makaon ug wala na sila'y panginabuhian tungod kay ila naman gibaligya ang ilang yuta diha sa mining company. Maupod diha sa Tampakan, mag-conduct diha og social research si Tonton at Saron. Sa diha nga iya na nakahimo na siya og usa ka comprehensive study, ang himuon ni Tonton at Saron mao nga mag-develop og social theory nga nakabase sa kanang ginatawag nato social profile og analysis mga datos nga kanang nagapakita sa kung unsa gayud ang sitwasyon diha niya ng mga mining sites ug ang analysis sa impact niini sa environment ug sa economy. Unya maghimo siya og vision kung unsa dapat ang kahimtang nga dapat pagapandayon niining mga sa South Cotabato, sa Sarangani province ug sa Jinsan, no? Ug maghimo siya og mga pulisiya nga moalsa, mopahawa sa katawhan diha sa ilang dili maayo nga kahimtang ngadto sa ilang sa usa ka kahimtang nga ilang gihandurawan para sa ilang kaugalingon ug sa ilahang mga komunidad. Dili kini mahimo ni Tonton at Saron kung singlon nato siya sa implementasyon sa mga warehouses, sa mga basketball court, sa mga entablado, sa mga ah, uban pa nga mga proyekto. Dili na nato singlon si Tonton at Saron ana. Isingil na lang nato na kang Mayor Lorile. Isingil na lang nato na sa atong mga barangay kapitan para nga ang utok ug atensyon ang focus ni Congressman Atsaron mao ang paghimo ni anang teorya nga makapausab sa pulisiya nga eventually mosangko mo resulta sa kabuluhanan sa mga tao diha sa General Santos City, diha sa Sarangani Province, diha sa South Cotabato nga mamahimong maging biktima sa mga kalamidad kung dili nato pagatun-an kana. Mauna unta ang atong i-expect og sukton og isingil sa atong congressman og dili kanang mga gagmay nga mga infrastructure projects nga makaya raman i-implement sa atong mga local officials. Mao na nga kung unsa man ang natabo sa atong kongreso nga nanahimo ni sila nga mga muron nga tungod pud sa ato, tungod kay gina-expectar nato sila nga sila ang maghatag sa ato og entablado. Sila maghatag sa ato og basketball court, nga sila ang mohatag sa ato og mga farm to market roads ug uban pa nga mga proyekto. Mao na ang ako unta hangyo nga dapat usbon nato ang atong perspective sa pagpili sa atong congresspersons kay kana sila gipili aron nga mopanday unta og mga balaod og mga pulisiya para sa atong nasod ug sa atong komunidad. Mao na unta ang atong i-expect sa atong congresspersons. Mao na nga tungod kay nga atong expectation nga implementor sa basketball court ang usa ka congressman, mao na nga bisan katong mga tawo nga dili ka mao mosulti, dili ka mao mosulat og balaod, dili kaya mag-deliberate, makipagbalik-taktakan sa uban nga congresspersons,
didto sa Kongreso, ginapili lang gyapon nato kay anyway ang ato raman hangyoon sa iya ang atong basketball court, ang atong entablado, ang atong dryer, maura man na ang gina-expect nato. So, mao na nga bisan ang mga tawo nga bugo, mapili na mabutuhan nato isip congressperson. Og ang katong mga bright nga atong gibutuhan, mamahimong bugo tungod kay mubo ra kaayo ang atong expectation sa ila. Mao na nga kinahanglan usbon na nato kini nga perspektiba nato. Og labaw nga gikinahanglan nato ang serbisyo sa atong mga congresspersons ug sa atong mga senador tungod niining kalamidad nga nahitabo karon sa Mindanao kung sa kanang kung sa kining ginatawag nato nga panagsangka sa sports, murag preliminary event pa lang ning nahitabo. Kung dili kita magmatikod o magpadayon kita sa pagpakahilom, if we continue our culture of apathy, our culture of indifference, our culture of silence, mahitabo ang usa ka panahon nga pagahidulsulan nato diha sa Mindanao. Giwarningan na kita sa atong Ginoo sa daghan nga panahon, sa daghan nga higayon dapat mumata na kita. Timan-i nga pag atong padayunon nga pasagdan ang atong environment, kung dili na kini siya makaagwanta mo bawas siya. The moment nga magdesisyon ang kinaiyahan, kini nga tawag nato nga Mother Nature, no? Nga mobalos na walay makapugong niini. Almost 2 decades ago, di ba? Makita sa tibok kalibutan in real time ang katong environmental, ang fury of nature nga mihapak sa New Orleans. Grabe ang mga pagbaha, grabe ang mga flash floods, no? Tungod kay ilang gipasagdan ang kinaiyahan og nanahimong si President Bush pa man ang presidente kaniadto, kato gani siya war freak eh. Utok fulburato si President Bush. Pero nakita sa tibok kalibutan nga pag mubalos na ang kinaiyahan, ang iyang kusog, ang iyang fury was so strong, was so indomitable nga nanahimong helpless ang pinaka-powerful nations on earth. Wala na hitabo, wala nahimo ang nuclear bombs, wala magamit ang nuclear bombs sa mga Amerikano. Ang ilang tangkidigira, ang ilang mga missiles, all those powerful armaments were proven no match to the fury of nature. Mauna ang atong dapat nga hinumduman ug mauna nga dili na nato hasulon ang atong mga congresspersons ni anang mga entablado, ni anang mga basketball court, ni anang mga dryer, so on and so forth. Ihatag na lang nato kana sa atong local government units para nga atong congressman, halimbawa si Congressman Tonton Atsaron, ma-focus niya ang iyang tanan nga atensyon ug mapaandar niya ang iyang utak pinaagi sa pagdevelop og mga social theories nga makapaasdang makapahiluna og mga pulisiya nga moreforma sa kanang mga social policies nga dili inclusive, nga ang epekto niini sa panginabuhi sa katawan dili inclusive, kay mas daghan ang mga hutong sa katawan nga nabiyaan sa ginatawag nato nga speeding train
of development. Kay ang may naalang pipila nga nanahimong bulahan sa maong development process ug ang uban was bulldozed and secluded in the periphery of the processes of development. So maulang kana hinaot unta nga we had been alarmed by the environmental devastation in Mindanao, and these uh, calamities that had struck Mindanao for so many days uh, uh, recently, magpaaghat ka nato nga maghimo na og mga aksyon aron nga una, mapasa na sa usa ka ah, kanang heightened social discourse kining mga present sa mining companies ug mga monocropping diha sa sa atong isla sa Mindanao, ug aron nga maaghat na ang atong mga policy makers nga i-implement na ang environmental protection provisions, ang mga pro-people and pro-poor policies of the Constitution, o ang policy sa Constitution for an independent economy, and the policy of the Constitution for inclusive growth. Ayaw na nato tagdon kanang mga giingon nila nga mga charter chains, kay dili maayo para kanato nga alisdan nato ang konstitusyon nga wala kini giimplementa sa atong kongreso. So hangtod na lang kita dinhi. Daghang salamat, kinahangyo ko kamong tanan. I-subscribe ang atong YouTube channel nga Ben Sumugoy, ug unya i-view ninyo para mas daghan na ang atong mga viewers ug mahimong daghan ang atong mga subscribers, kay kinahanglan nato kini aron nga mapadayon nato kining atong gingbuhaton nga maghisgot sa mga importante nga butang para sa atong nasod ug sa atong komunidad. Kinahanglan suportahan nato ang free press, suportahan nato ang freedom of expression, ug suportahan nato ang mga media persons nga walay kukahadlok nga mohisgot sa mga burning issues of our time. Regardless kung kinsa man ang mabultos o matamakan sa atong pagsibya dinhi, dapat suportahan nato kining mga susama nga mga media persons sa atong nasod ug sa atong katilingban. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.